what's up mga ka-shoebikes? Today is So what's up mga ka-shoebike? Today is September 19, 2021. Mga ka-shoebikes, dili kung dito ang laag sa loob. Dili mo makadong diri sa hugot road. Simple lang naman ang aking pangarap. Ang tayo ay lumipad at maglaro sa ulap. Nais ko lang na may makita kang nakangiti. So what's up mga ka-shoebikes? Natakaran sa man-made forest. Kauban si Patrick James Centino. Kinahaguan kayo guys kay gauwan. Okay ron tag Super wet. kuan kana bitong uga-uga ba? Rain or shine. Pero rain or rain eh. Ngit-ngit kayo. Kinangit-ngitan kayo guys. Tanawa guys, nice kayo. May line tao kaya. Kami rag yung duha guys. Matatapang na tao. Woo! Mingaw. Mingaw kayo. If I would've known that you wouldn't be here anymore, I would've made the moments last a little longer. 'Cause now I'm alone, and you're just a memory in my mind. I would've given anything to say goodbye. So mga ka-shoebikes, manguli namin kay murag mukusog paning uwan, hadlok kayo. Delikado kay basig matumbahan mig kahoy. Dagko kayo guys. Na guys. Manghapit ay tag tindahan karon nga makapainit ah. Sige, bye-bye. So mga ka-shoebikes, naday mi karon ng hapit aring kuan nay bikili bitaw. Unsay pangalan ni mo ate? Si Ate Tess. Fe. Nare namalit may og bahog-bahog guys kay gutom kaayo. Walay kape te. Huwag mahihiyang magtanong. Oh, may kape. Sarap. Tapila ang kape te. Kape nga. Ito mo. Wanda nga. Milo Milo. Nay Milo te. Na. Milo, dalawa. Milo duha te. Ngapit mi guys kay gutom kayo guys. Na guys, tagtulo-tulo mi kakuan guys. Di matabang gutom kayo. Nay sampol oh. Kulan. Ini guys, dito migikan sa man-made forest guys. Nanghapit may ari kay namalit may og bahog-bahog. Lami kayo buang lami. Super lami. Bahog kay baon. Pilang Milo te. Huwag mahihiyang magtanong. Ah, okay na? Okay. No problem. Super hot. Init. Yeah. One for you, one for me. Ibutang na nabuang. Ha? Ibutang na ng Milo mo dira. Ikaw nag-ulo semua? Taga Maribohok te. Oh. Mga 5. Mo din ni may puli ni Buskinshin. Nggak kita
Tinsing lang. Nga na siya mga guys. Sige te. Init lang kape, buskin siya na. So mga ka-shoebikes nang hapit may karon sa Falls aring Sevilla. Kay maligo kuno si Patrick guys. Ay, ito, wag bugnaw ah. Tara guys. Maligo kuno siya. Ano sultan ni ba? Hapit may ari guys. Nice kayo. Naikag mi. Basi maligo na pud mi ani guys ba. Paanod-anod mi guys. Largo milubok guys. Sinsya kay kurog ang video guys kay gabit-bit ko sa pikas ng bike. So paano na to si Patrick guys. Maligo kuno siya guys. So guys, maligo mo ko guys. Paanod may doong sa lubok guys. Kay gilaylay ng pedal. Ano rin? Bili na yan eh. Picture agad na na. Picture na lang guys kay murag hadlok guys. Mudako pala man ng tubig guys. Anod mi. Wanay gwapos handig. Di kita pipilitin, sundin mo pa ang iyong damdamin. Hayaan na lang tumipok ang puso mo para sa akin. So mga ka-showbike sa mong ibili na rin kay mo tabok may atong bridge guys. Mudong may atong tunga. Dangog bang. Hadlokag mo basot eh. Hadlokag. Murag gabok wait. Mabugto bitaw, bayag. So mga ka-shoebikes na nami aring tunga. Hadlok kayo kay murag gabok na siya. Pero ligon yapon fights ni guys. Fire gihapon. Na guys oh. Ato pong iatubang atong naong kay para makita atong kagwapo ba. Murag si Buskin sin. Na atong pikas guys gi-close guys kay basi gabok na siya. Kanina lagi gamit kay murag ligon-ligon ni siya. So mag-picture sa mi guys. Mo din ni siya bridge sa Sevilla. So bikes mga to na mi kay murag hayo-hayo pa to among ulian. Uli pa mig baribuk. Mga unsa to ra sa taninggikan buang? Alas 5 mininggikan. Tanawon ra na to sa iyang Strava kay wala ko ga-download og Strava guys. Naday si kuya guys nga padung mo trabaho siguro ni siya. Wa ko ga-download og Strava kay puno na kayo yung cellphone. Hadlo kayong kalsada nila guys. Ilang bridge day. Dangog kayo niya. Kuan pa jud. So guys, mga dito namin. Kuya, hi sa vlog kuya. Kuya. Di kita pipilitin, sundin mo pa ang iyong damdamin. Hayaan So mga dito namin guys. Huwag na karaan piso tayo, bago. Tsak, burikat na buang. Sige sa mga ka-shoebikes na natakaron sa sentro sa Sevilla.
Nanari guys, mingaw kayo. Camera guys, sa akin nga biker sa guys. By the way, nata karon sa Sevilla guys. Diri mi nangagigikan mi og man-made forest. Kaya mo ditso na mi og balilihan. Ato mi sa sentro sa balilihan. Namin sa Sevilla nga sentro guys. Shout out dai sa pharmacy sa Sevilla guys. So, stay tuned mga ka-showbikes. So mga ka-showbikes, mga dito may karon sa balilihan. Asa balilihan te? Ah, Ano mo kanang sa kayan? Lapay. Tangan. sige. So, kambagi, dan balilihan na. Diretso ra daw mi ani guys. Straight na daw ana kana guys. Thank you te. A few moments later. So what's up mga ka-showbikes ning abot na ta sa Maribohok. Nakauli na ta finally. Gabaktas ta gikan sa bridge sa Antikira ato bitong ikaduhang bridge gikan sa Balilihan. Na bridge nga mubo gikan dito hanto diri sa Maribohok. Gabaktas ko kay naputol ang kadina. Kay namali pag shift ang kuan shifter na bugto siya kay ning paak ang RD dito sa kuan kanang kadina. So naguba siya, so palitanan siya. Then shout out dai to Eldridge Uring, to Kim Kimanyo. Single daw siya, ready to mingle guys. So search lang nya si Juna Flor. And also to Mike Angelo D in ni Gerald Karaan. Also di iPod ni Nikki Jen. Yeah. And also to Uncle Sikad Vlog. Shout out ta niya. So mo-support ta niya kay basig magkakita ta niya. So please like and subscribe to my channel guys.